Grabe guys, oh. Nanubra ang kwarta ba? Nidiwal ang kwarta guys. Oh, nidiwal. Oh. Nidiwal ang kwarta. Ug sa tao pa namikat guys, namikat. Oh. Kwartahan gigay ning bikir ba, bikir. Oh. Oh. Wata ang among mga ana hinlo sa angkon kay. Oh. Luwid na angkon. Oh, manghinlo sila guys, manghinlo. Manghinlo nami. Manghinlo nami kay kuanan kanang paulit ang pud meron. Oh. Manghinlo na ko damo. Kada adlaw gud mo ana dong manghinlo dong. Oh, taga-adlaw min manghinlo pero dili pa ni siya general cleaning kuan na partial cleaning na siya. Oh, napuday general ana. Oh, ay general api na to. Kini sa sanog ra ni siya kanang makina. Mo ni siya ang trabaho ron. Pero ako lang nabili ni rin. Inana gina hinluan gyud na perminti ng kanang bikire kay para pagkaon baya, di ba? Mo gyud. Muni dire mo hinlo sa dire. Oh. Pero curious gigay ko kwarta gid namikat king kwarta. Namikat king kwarta. Oh, nigawas nangandila guys. Nila Oh. kwarta. Oh, basta bikir nagka kwarta. Kwarta. Mata ng diwal. Ako kapsulod, mora po guys. Diwal. Sada kay guys kay hinlo kay ilang bikiri ba oh. Oh, unya na CCTV na yon. Hi. Di ka pwede magkuot-kuot din si mong lubot kay na CCTV. Kung magkuot-kuot ka sa imong lubot, makita ka sa CCTV. Oh. Okay kay guys, inang palibot. Oo. Wapo kay nga. Inanaon na dong, inanaon pag hinlo de. Oh, nakuha ni siya. Nala siya Ayun. diwal kay. Nang wala ka buka-buka. Lagi ba? Una kada adlaw gid ka manghinlo. Kada adlaw ni. Kinahanglan gid ba? Lang ni siya kada adlaw kay. Naamay mo sulod diri nga mga Mga inspektor ba? Taga health. Oh. Ana. Mapan pa ni siya lubon niya. Wow. Ana gyud mura gid lugar og kanang nas balay kay mapan ba? Oh, mapan ni siya. Ana gyud para guwapo kayong Mapan kay. Nay, unay langaw mo sulod ang langaw, ulo bisag tugpag. Mapan gud. oh tanawa guys oh ang atop oh hinlo kay guys oh muna ilahang operator oh Today is a joyful day, and there is joy in coming. dagko kayong pan guys oh Like. oh fire extinguisher dayon tambal sa kuan muna ilang mga gwapuhon nga kuan oh balik na butas 500 na raw